Mga nanimpad nga makatrabaho midagsa sa Lapu-Lapu City Peso Office bisan pa man sa gipatumang GCQ. Social distancing wa na mapatuman. Siluan mayroon din sa report. Walay jobs fair karong adlaw. Apan ingon niini kadaghan ang mga tao nga midagsa sa Peso Lapu-Lapu City. Usa kanila si Jory Idar, 18 anyos, kinsa trabahante kaniadto sa usa ka cargo company nga nagbasi sa dakbayan sa Talisay. Atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine, wa na ma-renew ang iyang kontrata, busa wa na siya'y trabaho. Di na po may kalabang adto sa Talisay mo. Mato niyari na lang ko kay na may gikuan sa PG post naman mato niyari jud ko kay para makatrabaho, makatabang. Gipasabot ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga niadtong Biyernes lang sila nagpahibaw sa ilahang social media page nga mopahigayon sila og job placement activity karong adlaw. Alang kini sa gusto mo parehistro nga mga aplikante sa usa ka supermarket nga nanginahanglan og dulan 300 ka mga kawani. Kaya itong paagi diri sa Peso, ipa-register man nato ang atong mga aplikante. O niya, kung mo haom sila sa gi-require sa kanang company, ato silang taganong endorsement letter. Apan wa sila magdahom nga ingon niini kadaghan ang mga tao nga midagsa. Miangkon ang Peso Manager nga naglisod sila pagkontrolar sa mga tao aron dili magdasok. Sukad gipaubos ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa General Community Quarantine karon pa ang unang adlaw nga nakapahigayon sila og job placement activity dinhi sa Peso. Busa ingon na lang niini kadaghan ang pagdagsa sa mga tao ug nakalimta na ang social distancing. It's our challenge yun, ma'am. So, amo nang i-improve niyang dapita. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Besda.